Okay guys, karon nag-repack mi karon sa bugas nga gihatag nila ni Vicky Herona og ni Maricel Simon og sa uban pa nilang kaubanan nga dito sa Amerika. Daghang salamat sa inyong sponsor sa pag-apod-apod sa inyong rice pack nga tag 5 ka kilo. So ang maabot ingani ang among gi-repack karon nga hingabot sa ilang kwarta nga ilang gihatag. Pila ka sako? Yeah. Kuan. Unong kasako ang naabot sa gihatag gikan ni kanang Ma'am Vicky Herona og ni Ma'am Maricel Simon og sa ilang mga kaubanan nga dito sa Amerika. Daghang salamat sa inyong mga sponsor inatunta nga daghan pang mga grasya nga inyong madawat diha sa inyong pagkinabuhi diha sa lugar sa Amerika. Daghang salamat sa sponsor. Mao na ni ang kahimtang sa atong pag-apod-apod karon sa bugas nga diha starring gid ni Inday. So sa pagkakaroon ang atong giripak ang taga Sitio Campo Iro ni taga Pinyula o taga Guno o taga Pinyula. Sa pagkakaroon ni anata sa mga kapamilya ni Pinyula o sa mga Guno. O mao usa ni sila ka lugar nga tuan kanang atong paghatagan. So usbon ako daghang salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Salamat tayo sa pinaskuhan. Thank you. Kinsa may asawa ni Dines? Uy, si Kuan mo ni. Thank you. Salamat, Maricel. Baron Peñola, Sunod. Alexis Peñola, Alvin Peñola, Boboy Peñola, Ige Peñola, Alona Peñola. Pila ka bok? 5. Ano ma? Lagi kita tahu. Ano? 1, 2, 3, 4. Saya tahu dengan induk pinin Loret di ay, ito yapet. Ang 50 kilo si Ano Kara. Loret? Sa karon, 50 kilos ra. Si Sisa, kinsa may hatagan? Abo ra na itamay. Arma Loret, Alejandro. Lurit. Alejandro Apen. Pila ay? Ano na bangana o yung sagal ang nasa danan. Makuha ba? Tumba naman ko ani. Sasagdaran naman daw. Pila naman na? Ano? Isa, di. O, luha na naman. Ay, di na